Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Karon mao ang Domingo sa Pentecostes or Pentecost Sunday. Mao ni ang atong gitawag og ang birthday sa atong simbahan nga Kristiyano o Katoliko. Kay pagkunsad sa Espiritu Santo, misugod na pagkatao ang simbahan nga nagsangyaw sa usa ka pagtuo, usa ka Dios o usa ka simbahan. Busa iampo nato ang panaghiusa, kalinaw sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan, ilabi na gyud sa mga nagkagubot karon nga mga nasod sama sa Ukraine ug sa Russia. Iampo sab nato ang panaghiusa dinhi sa atong nasod. Unya iampo nato ang mga nakighiusa kanato, ang atong mga benefactors and donors nga nagsigi og tabang sa atong mga proyekto dinhi sa atong parokya ug sa tibuok simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa, nangamuyo ako kang Santa Maria, kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita. O Diyos, ihatag sa tibuok kalibutan ang mga gasa sa Espiritu Santo. Padayuna pagbubo karon sa mga kasing-kasing sa mga nagtuo kanimo, kadtong mga gasa nga imong gihatag sa pagsugod pagwali sa Ebanghelyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, ang tanang magtutuo nagtigom sa usa ka dapit. Ug sa kalit may dahunog gikan sa langit, sama sa kusog nga huros sa hangin, ug milukop kini sa tibuok balay nga ilang gitiguman. Unya nakakita sila daw mga dila nga kalayo nga nanugdon diha sa matag usa kanila. Silang tanan napuno sa Espiritu Santo ug misulti sa nagkalain-laing pinulungan, sumala sa gipasulti kanila sa Espiritu. Sa Jerusalem, may mga Hudeo nga relihiyoso kaayo nga gikan sa nagkalain-laing nasod sa kalibutan. Sa pagkadungog sa mga tao sa kabanha, nanugok sila og hilabihan nilang katingala kay ang tagsa-tagsa ka magtutuo, nagsulti man sa tagsa-tagsa ka pinulungan sa mga namati. Busa sa dakong kahibulong miingon sila, dili ba taga Galilea man kining mga tawhana? Nganong nakasulti man sila sa atong tagsa-tagsa ka pinulungan? Dinhi kanato may mga taga Parsya, Media, Elam, Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Ponto, Asya, Phrygia, Pamphylia, Ehipto, ug sa mga dapit sa Libya duol sa Cyrene, ang uban kanato taga Roma nga mga Hudeo ug mga dili Hudeo nga nakabig sa tinuhuan sa mga Hudeo. Ug may pipila pa kanato nga taga Krita ug Arabia. Apan bisan paniini, kitang tanan nakadungog kanila nga nagsulti sa atong tagsa-tagsa kapinulungan mahitungod sa katingalahang mga butang nga gibuhat sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, ipadala ang imong espiritu ug bag-uha ang naong sa yuta. Ginoo, ipadala ang imong espiritu ug bag-uha ang naong sa yuta. Daigang Ginoo kalagko, o Ginoo akong Dios, dako gayud ikaw. Pagkadaghan sa imong mga buhat, o Ginoo, puno ang yuta sa imong mga binuhat. Ginoo, ginhawa, mga matay sila ug mubalik ngadto sa abog sa imong pagpadala sa imong espiritu.
Magama sila ug mabag-o nimo ang naong sayuta. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu ug bag-oha ang naong sayuta. Mulungtad unta sa gihapon ang himaya sa Ginoo ug malipay ang Ginoo diha sa iyang mga buhat. Makapahimuot unta kaniya ang akong isugilon. Malipay ako diha sa Ginoo. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu ug bag-oha ang naong sayuta. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Busa kinahanglang hibaloan ninyo nga ang tawo nga gimanduan sa Espiritu sa Dios dili makatunglo kang Hesus ug walay makasugid nga si Hesus mao ang Ginoo gawas kun manduan siya sa Espiritu Santo. May nagkalain-lain nga hiyas nga espirituhanon apan maurang espirituha ang naghatag niini. May nagkalain-laing paagi sa pag-alagad, apan maurang Ginooha ang gialagaran. May nagkalain-laing katakos sa pag-alagad, apan usara ka Dios ang naghatag og katakos sa tagsa-tagsa alang sa tanang pag-alagad. Ang matag usa gihatagan og pipila ka ilhanan sa presensya sa Espiritu alang sa kaayuhan sa tanan. Kay si Kristo sama sa usa ka lawas nga may daghang bahin apan usa ra ka lawas bisan kung nagkalain-lain ang mga bahin niini. Sa samang pagkaagi, kitang tanan, mga Hodeo ug mga dili Hodeo, mga ulipon ug mga dili ulipon, gibunyagan diha sa usa ka lawas pinaagi sa mao gihapong espiritu ug gipainom kitang tanan sa usa ka espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sekwensya. Umari ka, O Espiritu Santo, ug ibanwag ang langit nun silaw sa imong kahayag. Amahan sa mga kabus, tighatag sa mga gasa, sa mga kasing-kasing masiga nga kahayag. Ikaw mao ang malipayong labing hingpit sa kalanong tamis, binating dinapit, pahulayanan kadinhi sa tanang kabudlay, sa kainit tigbugnaw, sa kagulanan tiglipay. Ubulahang kahayag, tubaga ang kasing-kasing, sa imong katawhan kanimo nagatuo. Kung ang tao wala sa grasya, kawad-an siyag kaputli, mawala siya'y nada. Hugasi ang mahugaw, ang uga bisbisi, ug unya ang tanang nasamdan tambali, ang nahisalaag tultuli, ang matiga humuka, ug ang mabugnawon nga kalag inita. Ihatag sa nagatuo kanimo ang imong pito kagasa nga sagrado. Gantihi sila tungod sa mga buhat nga maayo, hatagi sila sa kamatayon nga sa kaluwasan magsiguro. Igasa nila ang langitnong kabulahanan nga naglungtad hangtod gayud sa kahangturan. Amen. Alleluia.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Mayaw ikaw, O Ginoo. Sa pagkagabi na ni adtong Dominggoha, nagtigom ang mga tinun-an sulod sa lawak o gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya mitungha sa Hesus sa taliwala nila ug miingon, mainyo unta ang kalinaw. Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya sa Hesus miingon kanila pag-usab, mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini ug unya gihuypa niya sila ug giingnan, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa ako nang gikaingon kaganiha sa introduction nga birthday ron sa atong simbahan. Birthday sa mga magtotoo. So lingian na inyong tupad ing na happy birthday. Nya kung naay birthday, naasay death day. Kung naabay birthday, naasay death day. Mo nang magsigi sa tag-ingon nga death anniversary. O, di ba? Sige, lingian sa nagtupad nimo ing na kanus-a ka mamatay. Sige na, lingia ba? Ing na kanus-a ka mamatay. Nganong wa may nilingi? Nganong ganiha pag ingong happy birthday, perti man daghanang nang lingi. Nganong paghisgot nagpatay-patay, wa na may mulingi. Kahadlok. Mao na ang Espiritu Santo ang iyang giwagtang gikan kanato kun musod na siya. Ang una ginyang wagtangon ang kahadlok. Ang mga apostoles nagtigom, gitrangkahan gid nila ang lawak kay nahadlok sila. Pero matod pas unang pagbasa, pagkunsad sa Espiritu Santo, giablihan nila ang pultahan og nagsangyaw sila sa mga tao, wa na gyud mahadlok. So kadtong wa mulingi, naamoy espiritu sa demonyo. Kaya ang espiritu sa demonyo kusog kay namang hadlok. Hala narabay naghikog diha, hala narabay duwindi diha, hala narabay agta diha, hala narabay ungo diha. Kusog kay namang hadlok. Kana bitang ingnon ka, hala buhatan na ngilad ba na. Kanang tanan natong mga tuo-tuo, iya na sayawa sa espiritu sayawa. Kanang kusog kay kami ngon, simbako, kana iya na siyawa. Wa kay espiritu sa Ginoo ana. Sige, lingi ako sab imong tupad. Ing na kanus-a ka mamatay. Sige na. Kana. Mao na. Wa gyapon nilingi. Naagid ang kahadlok no. Mao na ang yawa. Sige. Ikatulo, ikaupat nga lingi. Ing na imong tupad, giyawaan ka. Sige na. Nabitay na ingon ako, padir, ay pagsigig mensyon anang yawa, padir. Ang mensyon na, ang Ginoo. Nako, maubitaw na, ang kanang imo palang pag-ingon nga ayaw, pagsigig mensyon anang yawa, hadlo ka, giyawaan na ka. Mga igsoon, musod ang Espiritu Santo nato, kun ato siyang dawaton. Nganong nisod man, nikunsad man ang Espiritu Santo,
ngadto sa mga apostoles. Sa atong ebanghelyo, giuna paghatag ni Kristo ang Espiritu Santo sa 12 ka apostoles. 11 naman lang to sila kay namatyan mag-usa. Personal niyang gihatag. Ngano man kay nagtigom sila. Nagtigom, nagkahiusa. Sa unang pagbasa, gi-emphasize gidinhi nga ang mga apostoles pagsulti nila, lain-lain silang nanulti, daghan sila. Ang mga disipulo man to, di man to mga apostoles lang, kuyog man ang mahal nga berhen atong pagkunsad sa Espiritu Santo sa Pentecostes. Ang mga tao, bisag lain-lain og pinulungan, nakasabot. Nakasabot sila. Nagkahiusa ang ilang pagpanabot. Mao na siya. Basta ang Espiritu Santo mo kunsad gani, magkahiusa kita, magkasinabtanay. So kanang unity, dili na political agenda. Nga ingnon day nato nga, sila ana, kanang unity, maunay nakaingon nga naay unity. Dili na karon gasugod aning atong political kuan karon eleksyon, ang unity, kanang unity, dili na. Dito na gasugod sa Ginoo, usa ka Dios, tulo ka personas nagkahiusa sa usa ka gugma. Nagkahiusa sa usa ka gugma. Usa ka Dios, tulo ka personas. Mabuta tong niwali ko dinhi nya ingnon dayon ta nga kuan ni siya na political parting gisuportahan. Nalipay lang ko nga naay mga tao nga nigamit aning unity kaning kahiusa. Kaya nga naman, mao man ni ang gasa sa Espiritu Santo nato, panaghiusa man, kanang pagkabahin-bahin, iya man na siyawa. Mga yawanon man na, kanang kusog kaayong muhimog mga partido, niya mahuman na lang ang eleksyon, di lang yapon makighiusa, mga yawanon na. Wa mo maapila na. Nilingi ay mong tupad. Inawa ka na apila na. Dinhi sa kalibutan, duha ra gyud partido. Ang partido sa Ginoo ug ang partido sa demonyo. Wa gani kas Ginoo, naa kas demonyo. Ug wa gani kas demonyo, naa kas Ginoo. Nya unsa may timailhan nga naa kas demonyo? Gihigugma nimo ang sala. Unsa may timailhan nga naa kas sa Ginoo? Imong gipasaylo o gibiyaan ang sala. Mao na ang Espiritu Santo, ang iya yung itudlo nato, una, biyai ang sala. Sunod, pasaylua ang nakasala nimo. Kamoron, wa mo'y gidumtan. Sa inyong balay, nagkahiusa mo. Huwag magsigig yaw-yaw. Huwag magsigi dito pangaway. Huwag magsigi og kusmods naong. Huwag mga bakakon dito. Mao na, gidemonyuhan mo. Basta musud ang Espiritu Santo, mawa ginang sala. Kaya ang unag yung kwaon sa Espiritu Santo, ang sala. Nya unsa may dugukan sa sala, kana yung kahadlok. Fear. Naa gani ng kahadlok ang sala, manood gid maayo, manood gid na ang sala, apil na ang makapatay nga virus. Bitaw, kaning atong kitap-tap-tap-tapan karon bunga nis atong sala, kay masinupako na kay tas Ginoo ang ato nang gisunod, ang ato nang hunahuna. Kusog na kay tang musunod sa atong hunahuna, dili na ta musunod sa Ginoo. Dili na ta kamaong muingon, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Mao ang Espiritu Santo siging dukdok nato, iyatang giyahan sa pagtuman sa sugo sa Ginoo, sige sa tang supak. Tinuod gyud na. Kinsa dinhi ang kusog kay mosunod sa Espiritu Santo kanang di gyud mosupak, tasang kamot. Yun. Klaro kayo. May nalansad kinahibaw di ay mo.
Nga wa mo magsunod sa Espiritu Santo. Ito bitang kuan gahapon ako, Lord, gamay makighalin ang slot. Itito ray halin gahapon arang-arang karon kay ni 100 to. Gahapon itito nako. Ala, wa na may ganahan mo palit og slot. Din aman tingali ni mahalin, daghan para ba ni? Ya akong gipangutan ng Espiritu Santo unsa may hinungdan nganong hinay kaing halin. Ang iyarang gitambag nako insya, ikaw manggod daghan kay kagsa. Mao na dili kayo epektibo ang imong pagpamaligya. Nako unsa may ako mga sa kanidi ay gipansulti akong sa nako halano. Sige lang sa ko, bitaw Lord, bitaw Lord, bitaw Lord. Siya hunong na, haron mo daghan na imong halin. Aduna ko'y mga sa nga gipanghunong gahapon. Nahimong 100 to ang halin karon, gahapon. Di ba? Daga. Kanid ang sala, no? Usahay mo ni makawagtag sa atong kuan. Kaning, bang pagsangyaw ba? Di ta masabtan. Na mga apostoles, ang una nilang giwagtang ang ilang kahadlok, nasabtan na yung sila, pagsulti na nila, nasabtan na. Karon, ako manggihinay-hinay giwagtang ako mga sala, basig makasabot na mo, no? Nga dako day ng sala, ang dili pagpalit sa salat. Nga naman, wa ka maminaw sa pulong sa Ginoo. Unsa may nahitabo sa naminaw sa pulong sa Ginoo? Ang una gyung nahitabo, gibiyaan nila ang gugma sa kalibutan. Ug ang tanan nga maayo nga naa nila, ilang gihatag ngadto sa uban. Ang maayo, dili ang dautan. Kanang pagkusmod sa imong naong, maayo na, dili. Kusga? Kanang pagpahiyom, maayo na, dili. Kamong mga asawa, unsa may kasagaran ninyong gihatag sa inyong bana, pahiyom o kusmod? Suway ko butangi ko tali mga bana, hain ang unang makahon. Mura magkatubang individual nga counting ba? Kada kusmod sa imong asawa, itali, pabutang mong tali sheet dito. Nya butangig bangangan. Kinsa tong ni smile, butangig badless. Tanaw na to kinsay unang mudaghan ang puntos. Kamong mga ginikanan, unsa may kasagaran ninyong gihatag sa inyong mga anak, pahiyom o kusmod? Kana sa naong palang kay kaning naong wa man ginibayad. Wa say effort kay naong naguna nimo. Pagpahiyom sayon raman, pag kusmod sayon rasad. Pero hay may imong kasagarang gigamit. Mao na. Ari na ta sa sinultihan. Unsa may maayo nga pulong? Kanang moingon kang ikang buanga ka? Unsa man na? Maayo na o dautan? Kanang moingon ka bisag buang ka, I love you very much. Unsa man na? Maayo dili. Sige, lingi ako no na imong tupad. Ingna ko no with smile. Ingna ko no I love you very much. Sige. Tanawa, wa ginilingi. Sige, ayaw mong sulti ana. Labi na mong mga anak, ayaw mong sulti ana sa inyong ginikanan. Basig adto na mong maghilak-hilak kung naghigda na naslungon, nya wa na jud kay tsansa pagsulti niyag I love you. Sige lang gid mong tan-awan ang inyong cellphone, diha mo pag text og I love you very much anang inyong mga virtual nga mga lovers kuno. Patakal mo kana yung actual real. Ang sunod nga himuon sa Espiritu Santo mga igsoon, kung musud siya nato, kung andam tang mudawat niya, makasabuta sa mga pulong sa Ginoo, sa iyang pagtulunan, ato siyang teacher, wisdom of God. Daghan kay nato ron nga dili kasabot, nganong ang babae maoy manganak, ang lalaki dili.
Mao na ang uban karon gusto na nga ang babae himuong laki, ang laki himuong babae. Daghan ang wa kasabot ana. Daghan sad ang wa kasabot ngano ang pari nga Katoliko dili magminyo. Ana. Ang madre dili sad. Pero masipyat pwede ra. Pero sala na siya. Daghan sad ang wa kasabot karon nganong moingon ang Ginoo ibaligya ang tanan o ihatag ang halin ngadtos mga kabos. Gatuo sila bugal-bugal ni Ginoo nato. Daghan kay wa kasabot ana. Labaw na ginang moingon ang Ginoo, higugmaa ang imong kaaway ug pasaylua siyag kapituan kapito. Daghan kay wa kasabot ani. Kinsa ninyo dinhi ang nakasabot na kanang pagbaligya sa tanan ug ihatag ang halin ngadtos mga kabos mo nay sekreto sa pagkadato. Taas ang kamot. Kinsa nito ana nga madato ka basta ibaligya nimo ang tanan ug ang halin ihatag sa mga kabos. Kinsa mo to ana? Wa. Sige, bahala mo diya. Tanawa, unsa may atong nasabtan? Ang human wisdom, tigom yun, tigom, kanang utang paningla, inig pa utang butangig interest, aron mo lambo yun ka, madato yun ka. Mao na ato. Pero ang tinud-anay, ang sikreto, maog yun ang paghatag sa tanan. Tagaan ta mog sample ha? Example. Nanglitan ako ron, ibaligya ni nako tibok simbahan. Adto nako ibaligya ni Sister Edna. Katong atong ga kuan dire, second reading. Mupalit ka ni siya. Siya, di ko mupalit ni mo pa dir kay ibaligya masagi ni nakong ako. Ikaw na balang no ipalit. Niya, unsa may mahitabo? Wa nay mo palit. Niya kay gusto magitang mo baligya. Unsa may sunod mahitabo? Maghinatagay, di na magilugay, suwa na'y magsigig kural-kural anang yuta, kinihaay anang utlanan, dagko kay gasto nga kaso, di ba? Wa na'y magsigig pautang, butangag interes, nga nangaputos na lanas utang, labi na ang atong mga maestra, hasta ka na mga workers, galabi ang utang kaysa sweldo. Wa na mawagtang na tanan, magtinabangay na tagmaayo. Unya, wa na'y utang. Wa na say dato, wa na say pobre, kitang tanan mo lambo. Di ba? Adi mong to? O tanawa na karon, nay usa ka tawo, sobra sa $300 billion ang iyang kwarta nga iyang gikuptan. Pero doon na say uban, bisag 3 pesos, wa gid tao'y kwarta. Hay may mas daghan kadtong nagkupot og $3 billion o kaning nagkupot lang og 3 pesos or bisan lang 300. Mas daghan ang nagkupot og 300 kaysa $300 billion. Unya og musunod na sa Espiritu Santo kanang gakupot og $300 billion, ihatag na niya ngadto sa tanan niya mga kaigsoonang kabos. Ang katong tag 3 pesos musaka ang kinabuhi. Siya sad muos-os pero di sad mauyamot. Di ba? Mao na ang sekreto di ay sa tinuod nga development, mao ang pagsunod sa Espiritu Santo. Musupak ganita ang mahitabo distraction, pinatyanay, ug mao na hitabo sa Russia ug sa Ukraine. Pulos na sila mga nindot nga mga nasod karon gipangguba nila ang ilang nindot tungod kay gasunod sila sa ilang personal standards, wisdom and pride. Kamong mga asawa og mga bana, magsunod kay mo sa inyong gusto, magbungkag na inyong pamilya, mo nang naay divorce, naay separation, broken families. Pero magsunod kay mo sa Espiritu Santo, inigtamparo sa inyong bana or inigtamparo sa inyong asawa, moingon ra mo katumanan sa pulong sa Ginoo. If you are slapped on one cheek, offer the other. Moingon di ka, day, di apay pikas. Ana.
Nya ang imong asawa di makontinto siya buang-buang kay mo kung sungog-sungogon, mukuha og kutsilyo, hansakan ka, mingon ka, there is no greater love than to lay down your life for your beloved. Gunit kas imong asawa, dahil till death do us part. Na, hilak-hilak din ang panuwayng dako. Na, di ba? Nya, ang sawa na, makapa-broken family o makapa-unite sa family? Hay may inyong pilion, broken family or united family? Then follow the Holy Spirit. Nindog na ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit og nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, kay gihatagan man kita sa Dios sa gasa sa iyang kaugalingong kinabuhi nga mao ang pagkunsad sa Espiritu Santo, malaumon kitang mudangop sa atong panginahanglan ug moingon, Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Alang sa tanan nga gilig-on o gisilyuhan sa Espiritu Santo nga kining maong simbahan, mahiusa isip o sa kalawas nga may daghang bahin, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Alang sa katawhan sa tibuok kalibutan, nga wala pa makaila sa Dios, nga ang Espiritu sa kamatuuran nga gisangyaw sa matag nasod, magabag-o gayud sa dagway sa kalibutan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Alang sa mga anaa sa kahimtang sa sala, nga ang Espiritu sa kadait maghatag kanilang kadasig, aron makatagamtam sila sa kapasayloan sa ilang mga sala, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Alang kanato nga nakapundok sa pag-ampo, nga ang Espiritu nga maoy maghimo nga balaan sa atong eucharistikanhong mga gasa, maglig-on kanato, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Alang sa World Meeting of Families nga paghimuon sa Roma ug sa Archdiocesan Family Congress dinhi sa Sugbo karong Hunyo 22 ngadto sa 26, 2022 nga unta mahimong malampuson, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga si Teofilo kamumot sulugoon sa Dios, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo.
Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa kalag sa mga nangamatay, ilabi na sa atong gihandom o gipamisahan karon, nga mahingpit sila diha sa kinabuhing espirituhanon, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Makagagahom nga Dios dawata kining among mga pag-ampo nga among gihiusa nganha sa Espiritu Santo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Itugot Ginoo nga ang Espiritu Santo sumala sa saad sa imong anak, magdugang unta pagtudlo kanamo bahin sa misteryo niining sakripisyo ug magpadayag kanamo sa tanang kamatuoran. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadayeg kami kanimo sa dugang kasadya. Kay karong adlaw gihatag mo ang Espiritu Santo kanila nga gipili mo nga imong mga anak nga sinagop, pinaagi sa pagpakigambit nila sa kinabuhi sa imong bugtong anak, og sa ingon imong gihingpit ang misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw. Niining adlaw sa pagsunod sa nahimugso nga simbahan, gipadayag sa imong espiritu ngadto sa tanang katawhan ang usa ug matuod nga Dios, o gihimo niya nga gikan sa daghang pinulungan sa mga tao mahiusa ang tingog
sa pag-ila sa usa lamang kapagtuo. Ug busa taliwala niining kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagsadya ang tibuok kalibutan ug uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Hindi ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan niining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan.
Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Heso Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos.
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug nga maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Mag-ampo kita. O Diyos, naghatag ikaw sa imong simbahan sa mga gasa sa langit. Bantay ang grasya nga imong gihatag. Magtubo unta kanunay dinhi kanamo ang gasa sa Espiritu Santo ug magdugang pagpulos ang santos nga kalawat alang sa among kaluwasang tunhay.
Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo, Amen. manglingkod makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diosnon nga kahiusa, divine unity. Unya mahitabo ra ni kon ang Espiritu Santo mao gyud atong paminawon ug mao gyud maggiya sa atong hunahuna ug kasing-kasing. Salamat sa nagpatalinghog sa Espiritu Santo ang ato mga igsoon nga ming alagad sa atong simbahan, labi na niining misa karon, ang atong mga pimag dito sa gawas, ang atong mga Eucharistic lay ministers, ang atong PYCC nga mo'y nag-usherates, ang atong mga lector, salmista, ang atong love offering assistants, ang atong mga sacristans nga nag-serve diri, ang atong mga ITs, ang nag-facilitate nining atong para sa social media ang upload, ang naglimpyo sa atong simbahan, ang nag-decorate niini, ang atong mga Heavenly Joy sponsors karong simanaha, ang atong choir, ang San Vicente Ferrer Choir nga nialagad nato karon, ang tanan nga ni offer ni ining misaha nihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Julieto Jr. and Mrs. Leonela Orbita and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kaayo. Ato sang i-update ang atong mga slots. Ang usa na mala itong slot karon, Divine Unity, Prosperity and Satisfaction or DOPS, DOPS, DOPS. Alang sa ato mga church projects, ang total nga halin nato as of June 4, 2022 niabot na og 6,370 slots. Atong pakpakan ang namalit niini. Salamat kaayo. Nya aduna pay available nga 47,630 slots. Dasigon ko kamo sa makausapa nga palitan ninyo og labing minus usa ka slot ang matagsakop sa inyong panimalay ug ang uban pa ninyong mga mahal sa kinabuhi aron sad sila makadawat og grasya nga divine unity, prosperity and satisfaction. So salamat kayo. Ikaduha, akong ipahinumdom ninyo sa makausapa kung unsay gamitan aning atong 54,000 ka slots nga gibaligya nga gitawag natog DOPS. Mao kining mosunod. Ang una mao ang pagbayad sa mga yuta nga atong napalit dinhi palibot sa atong simbahan o didto sad sa Sambag Chapel nga mga yuta nga atong napalit, mo kantidad ni nga mo equivalent og mga 12,000 slots. Ikaduha, ang pagtukod sa atong Paris Convent, atong tanawon sa pag-usab ang iyang perspective. New Convent, mo na iyang naong atong giambisyon nga atong tukuron. Mo na iyang hitsura diri na sa Luyo. Ang kantidad pod niini mga equivalent og mga 30,000 slots. Unya dayon ang remaining nga mga 12,000 slots gamito nato sa atong ground developments and extension sa atong church facade. Atong tanawon sad ang atong ground developments, kana siya ang atong dagkutanan, bag-ong dagkutanan unya ang atong existing nga grotto, mo na iyang mga kili diha, dagkutanan, ang ato sang souvenir shop, mo na siya ang atong kana bag-o na natong CR nga himuon, tong comfort room nagisugdan na karon kani mao na ni ang atong church entrance diha sa human sa atong inside perimeter fence napagitay kaning gikan dito sa gawas kanang ato dihang entrance ay naman to wa pa man mabutang sige lang kani mao ni ang atong pag-extend sa atong church facade
Tingali dili gid exactly nga ingon ana basig napay gamay renovation pero i-expand na nato diyang atubangan aron ma-occupy sa nato diha panahos misa. So mao na siya atong mga gamitan. Mapuslanon ba, makaayo ba o dili? Okay ba o namudaan unsay inyong buhaton? Ihatag man ang makaayo noon sabi mo. So sa makausap pa palihog og hinumdom ni ining mosunod. Ayaw mo kalimot sa paghatag og love offering para sa atong upkeep sa atong parking area. Ihulog lang dito sa kahon nga inyong maagian padong namumugawas sa exit. Ikaduha, alang sa hapsay, husay ug luwas nga pagsimba, palihog sundag yun ninyo kanunay ang atong mga church asirets kung asa mo palingkuron. Ayaw silag supaka. Kay ipahiluna mo ana hapsay, husay nga pamaagi sa paggamit sa atong simbahan panahos misa. Ikatulo, sa atong communion bayhan, hinoon daghan naman ninyong kamaoan kinahanglan nga left hand over right hand unya inigdawat ninyo diri mo sidestep unya anha kanon diri sa atubangan sa minister dili dadon ngadto sa lingkuranan kana may uban inig ana wa na hinong ko kakita karon na yung ana tabunas kamot nya mo adto dayon ngadto murag nagdag kuyabog sa kuan ba nang piso stock mo bitaw dadon ni mo ngadto padong nya abot ito ato kanon ayaw na diri yun kana kay pag ingon nimo amen kaon dayon ayaw na nagdadaan ato nga amen dire nya unya na lang ayaw dadagyon ay dadaan ato dire lang kay haron makita sa communion minister nga inyo jong gikaon kay naamang goy uban musakay anang maungkuan sa ilang tuo-tuo ipanangil ngadto sa tari sa manok iloklok ngadto sa ilang mga tindahan aron kuno mukusog ang halin na ay mga tuo-tuo sa dana nya musakay ra ba sa dang yawa mo ipikto ra ba sa na testingin ninyo ayaw so disekresyon na dako kay ng sala sa Ginoo dinagyud mo anak malangit. So salamat kay ninyong tanan sa inyong makanunayong suporta dinhi sa tong parokya. Matod pa ipadala ang imong espiritu ug bag-ohon mo ang naong sayuta. Matod pa sa atong tubag sa Salmo. Kung kanunay tang maghiusa nya sige mo palit og slot inigabot sa buwan sa Disyembre mabag-o na sad ni ang naong sa atong simbahan. Kamo ang nakaingon niini. Diri bitay grupo sa mga senior citizens sobra 20 ka buok. Gipanaog yun ko higda-higda ra bata ko taas abot sila diri perti nilang hikap-hikap diri na siging picture mga senior na ana ingon sila kanindot yun pa dir kanindot yun tanaw ana sila ba nakutungod din ninyo kay malit mong slot siya wap abi ami kapalit pa dir karon pa mi mamalit nagpahimos ra di ay mo pero malit sila dito noon akan kayo no kanang malipay ta ba senior magliso naman nagkakita pero maingon pa nindot kay pa dir arang ni mga batanon kay kaklaro man ni dia pero nahimo ning ingon niini kay mao ni ang gasa sa Espiritu Santo kanatong naminaw kaniya nakita sad nato ang atong resulta naasay pamilya nga niadto dito sa Capilinia ingon sila Father lahia gyud sa among gibati pag abot namo dito murag kanindot gyud sa ambience ana pero di sad ta maingon ana kung wa pa sad ta maghiusa sa pag donate para matukod ang Capilinia. Kamo wa pa kaadto pangadto mo kay basig maabutan na lang niya ending di mo kaadto. Dool na lang jud kay na. Naragyan sa premium. Pwede ra gyud mo maglakaw mga 3 ka adlaw, lakaw na ninyo ngadto. Pahuway-huway lang ba? Abot mo ngadto makabalik na mo sa inyo ana 3 ka adlaw. Ayaw usiki no kay nakatampo ra ba mo ana. Dagko kayo either gamay or dako basta one slot is enough. Ako bitang moto ngayon ko, ang inyong 1,000 usa ka slot na makatukod na nagkumbinto nga worth 25 or 30 million. Ang inyong one slot. Kung naata na tanan hunahuna ba ang akong 1,000 itukod ko ni og kumbinto sa simbahan. Nindota nga no. Naway nigbarog sa kumbinto moingon ka ako apil ko nagtukod. Nya moingon dai silang apil ka, ikay nagtukod na kay gwapa ka, di man sa na matukod.
So kanindot gyud sa Espiritu Santo i-gather ang tanan aron himuon ang dako nga kaayuhan. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na nato ang santos nga misa, ato ning padayunon pinaagi sa pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.